Sa ato ang Isunadela, tumagna, humilid, watching from Marbon, Tanacogon, Agusan del Sur. May lapis ko ito ni mga brado. So, uban sa ato ang Ison, John Rambo, sa Mindanao, Kumbati. Kumbati yun yung mga Ison, kay kining topic karon nga pagkahisgutan nila karon, nindot kay ni siya. Kining ato karong nahibo nga subject for discussion. Okay? Kaya na, Brad? Okay, daghang salamat no. Karon mga Ison, saway lang ay ato din ning ihatag ngadto sa atong mahimo karon nga afirmatibo sa ato ang proposisyon. Ingon ani ang atong proposisyon mga Ison, usbon ako. Pamatudan ko nga ang Romano Katoliko mao ang iglesia nga gitukod sa Bisaya sumala sa Biblia o mga referensya. Ang atong affirmative side, Brother Silbert Dondoyano, Catholic Faith Defender gikan sa Roman Catholic Church, ug sa ato ang iso negative side, Brother Edgardo Sumilay, Congregation of Yahweh. Okay, excuse me, pwede ay sa isugo ng kuwan. Nalang sa pangatahoran sa mga listener. Okay, nadugay ko kay I thought no, nagtuo ko nga alauna paghihapon magsugod ang sangka. Okay, dugay na din yun, nagsugod alas 2:30. Okay, so mao na nga nauhi ko. Okay, okay, mo pa mabot hapit na po noon alauna. Okay, so kana lang, good? Okay. Okay, lang salamat Igsoon. Okay, alang sa itong pagpadayon, anhi din ta sa unang pagpabarog sa ato ang Igsoon, gikan sa Roman Catholic Church, at the same time Catholic Faith Defender, ato ang Igsoon, Brother Silbert Dondoyano, alang sa iyang 10 minutos nga pahayag. Okay, Igsoon? Mayong hapon sa tanan, kining tema, magbalik-balik ramo yun pamatud-an sa Roman Catholic side, nga girepresentahan ako, no? Nga mao gyud ang tinuod nga gitukod nga simbahan o iglesia nga gisugdan ni Misaya o ni Kristo. Sa hinungdan tungod kay makita gyud diha sa iyang kasaysayan nga siya gayud ang simbahan nga sukad masugdi ni Kristo ug mga apostol niadtong unang siglo nagapadayon kini hangtod karon. O usa niya na sa basihanan nato tungod pod kay sa dihang si Kristo taliabot nang mo kayab ngadto sa langit nga atong mabasa sa Juan 21:15-17 nga sa tanang mga apostol ang iyang gibinlan sa katungdanan sa pagka labawng pastor o universal pastor mao si Pedro. Sa dihang giingnan ni Kristo si Pedro, atimana ang akong mga karnero. Nya atimana nato nga ang mga karnero ni Kristo tanan man. Okay, universal, no? Dili sama sa pananglit sa atong obispo diri sa Dipolog nga ang iyang pastoran mao lang ang mga karnero sa Diocese of Dipolog. O ang ubang pong mga obispo sa ubang dapit sa mas Pagadian o Manila o limited ang ilang pastoran sa ilang lugar. Pero ang gitahas ni Kristo ni Pedro mao ang pagkapastor niya kanang pagka-universal kay nagingon man siya nga Pedro atiman na ang akong mga karnero. So mao na nga wa masayop ang simbahan sa pagtudlo nga si Pedro mo'y Vicar of Christ. Okay. Now ako lang ning gilakbitan although dili ni topic kay usama ni baruganan pong Katoliko nga siya gayod kay siya mao gyud mituman ana nga pagtulunan nga sa tanang mga apostol si Pedro mo'y gibinlan sa pagka kanabang leader. So mao na dayon dirita sa mga kinibang dugang pagpamatuod ninyo. Dili na lang ko mo saysay og daghang kay mga referensya although anaa man na diri sa among kining tema nga referensya, no? Sa rason nga di kay ko mo kutlo og daghan ana tungod kay daghang nahibalo ana sa mga debate sige na nang ginaputlo sa akong mga kauban. Now diri na lang ko sa iyang kanabang mo focus ko sa objection o philosophical argument o kanang gitawag logic nga ngano nga Roman Catholic yun. Tingali mo santop sa itong unahuna nga bay mabasa sa Biblia Roman Catholic Church.
tingali mao nay usa sa mahimong pangutana sa akong higala, no, sa akong kaatbang karon, no. Now gani kana nga kini bang pangutana, kung lutaw na nga pangutana, sa akong side, dili nagali na unta dapat ipangutana kay ang Katoliko wala man pud magtudlo nga mabasa na litra por litra. Gawa siguro kung naihubad nga paraphrasing nga ibutang na. Pero kung moadto ta sa kanang literal o kanang mga hubad nga dili paraphrasing, so we admit nga wa gyud mabasa Roman Catholic Church. Tungod kay kana nga description gihatag na, gihulagway na sa simbahan, awahin naman. Awahin na, no? Lang-alang og masuwat na nga awahin na magali na gihatag na nga description nga gi-symbol, no? Let me cite First Vatican Council 1870 sa dihang gi-symbol ng mga timaan o description nga one Holy Catholic Apostolic Roman Church. So, natural, di gina mabasa sa Biblia litra por litra tungod kay away naman na gi-symbol niya tumang First Vatican Council 1870. Siguro, muingon na lang ta, valid ba ang pag-symbol sa mga obispo? Now, makaingon tang valid tungod kay mao man gihisgutan pod sa Biblia nga magbutang og mga description o mga ilhanan pananglit sa Jeremias 31:21 nga magbutang kuno og timailhan o mga description sa dalan. Unya kanang dalan sa gingharian ni Kristo sa iglesia, siya man na si Kristo. Unya ang iyang iglesia lawas man niya. Mao na nga kung dalan si Kristo, dalan pod ang iyang iglesia. So wala masahiyop gani nagtuman ang mga obispo kung gibutangan nila description ang iglesia nga gitukod ni Kristo. So biblical na Jeremias 31:21. Og nganong magbutang sila description kay dili magud igo ng litra por litra lang kutloon sa Biblia kay bisan kinsa pwede magkutloan na. Pananglit ang INC nga gitukod ni Felix Manalo ilang kutloon ng iglesia ni Kristo. Pero dili si Kristo mo'y gasugod ana. No? So mauwat ka kung dili nimo i-trace sa history kung kinsay gasugod anang punduka niya ang imong basihan kana langalan, no? Pras anang fake money pod. Now kung ang imong basihan sa pagtan-aw kilatis o kwarta ang ngalan ra, ang color ba o numero, mahimong mapiki ka na. Yan naman. Kay kanang piki sakto magnalan, sakto magkulor, sakto pod ang kanang numero. Na unsa man nimo pag ila sa matuod nga kwarta, dili sa kanang iyang gikopya, kundi sa mga description, sa mga ilhanan nga gibutang sa mga authorities anang paghimo kwarta. Kinsa may authorities anang maghimo kwarta sa Pilipinas? Ang Central Bank, no? Ang Central Bank mo'y nakahibalo unsay mga official description sa matuod nga kwarta. In like manner mausab ang mga obispo ang makabutang og description sa matuod nga iglesia tungod kay sila may authority. Nganong sila mo'y authority aning paghingalan-ngalan og description sa iglesia? Tungod kay makita magud sa history nga ang mga obispo mao gyud direct nakasunod sa authority sa mga apostol. Pinagi sa kanang gitawag og ordination. Kanang paghatag og authority, no? Sa atong gobyerno naapoy mga kanang gitawag og seremonyas unsaon paghatag og authority. Bisan sa Supreme Court na mga seremonyas unsaon paghatag og authority. Si Kristo og mga apostol, makita nato kung maghatag sila og authority, labi na mga apostol sa ilang panahon, maghatag sila og authority pinagi sa laying of hands kanang gitawag natong ordination. Wa man gyud laing pundok nga masubay ang iyang history. Maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostol, mao ning Roman Catholic Church. Mao na nga ang mga obispo maoy tinuod yun nga successor sa authority sa mga apostol. Tingali mo ingon sila nga asa man mabasa sa Biblia nga ang katungdanan mapasa-pasa na dunay mo succeed. Na dili na gali na tingali na kinahanglan pag yung bersikulo kung maminsar ta sa unsay gyud ang mga panghitabo sa kalibutan kay gingharian gani sama man ang gobyerno nga ang katungdanan kung mabakante doon naging mapuli. Prasan ang katungdanan sa presidente puli-pulihan man na. Mausap na makita man gud nato nga si Pedro mo'y gitugyanan ni Kristo base sa ako nang naisgutan niya Roman Catholic ramang gyud nagsunod ana nga kanang katungdanan ni Pedro gipuli-pulihan, no?
na nasa list of popes mo na nga mo na usa sa kanabang pagpatuo na to nga Roman Catholic Church mo gyud ang tinuod nga simbahan. 2 minutos, Igsoon. Nganong gitawag siya Catholic tungod kay si Kristo buot nga mahimong universal, panglakaw mo sa tibuok kalibutan. Nganong apostolic tungod kay ang mga apostol mo'y unang mga sakop. Nganong Roman tungod sa giingon ni Kristo ni Pablo sa buhat 23:11 nga giingnan ni Pablo nga maingon nga nagpamatuod ka kanako Pablo sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma. So buot ni Kristo nga moabot yun sa Roma ang tinuod nga iglesia. So mao na ang direksyon Jerusalem, Roma, then mutuyok. So kana mga pundok nga nagsugod lang sa Pilipinas, gisugod sa Amerika, dili na mo kay kining iglesyang gitukod ni Kristo, sugod Jerusalem, naabot sa Roma ug may tuyok sa tibuok kalibutan. O na kay panahon sa pag-discuss tagsa-tagsa niya na og tingali ang uban dito na nako may isgutan sa mga cross-examination nga himuon sa akong kaatbang nga atong amigo Brad Sumilay. Dili ako sa akong first time. Okay, daghang salamat sa unang pagpabarog sa atong afirmatibo. Atong isunggikan sa Roman Catholic Church at the same time Catholic Faith Defender, Brother Silbert Dunduyano. Karma ison, anhidin ta sa cross-examine, mga pangutana sa ato ang ison, sa ato ang negative side. Sunod sa 5 ka minuto, focus lang tayo nga sa pangutana, o sa kaminuto nga tubag, o sa kaminuto nga pangutana. O sa kaminuto nga pangutana, o sa kaminuto nga tubag. Dayon, pwede tayo mo gamit og premise, kung ipahinumdum, ay ang ato ang pangutana. Ang categorical nga answer, ato ba, pangutana, categorical nga tubag ang atong himuon. Okay? Atong ison, gikan sa Congregation ng Biawi, 5 minutos. Daghang salamat, Mr. Moderator, Brad Jerry Arocha. Brad Silbert, mayong hapon. Ay nga po. Ang tema nag-ingon, pamatud-an ko nga ang Romano Katoliko mao ang iglesia nga gitukod sa Misaya, sumala sa Biblia o mga referensya. Sa imong delivery, wa ko makadungog nga nagpresentar ka og referensya. Doon na ba kay referensya nga ikapresentar nga mabasa nimo nga nag-ingon nga ang Romano Katoliko mao ang iglesia nga gitukod sa Misaya. Ang akong giisgutan ganina, nagpasidaan ako nga di na ko mukutlo kay sige na nagbalik-balik sa akong mga kauban. Ako dito ko sa implication kay allowed man ang implication sa mga bersikulo nga akong gikutlo, no? Implication, no? Sama atong pagka-universality o Catholic. O mo na ang akong response. Kay dili man ka mukutlo, nagpasabot ba nga wa jud ka ikapresentar nga referensya? Nauna ako magaling gihawiran no. Unsay ngalan? Okay, the New Book of Knowledge. Okay. Walang nako basa kay ako gud sa debate ang para nako gud. Unsay nasulat diha? Okay. Very good. Sa New Book of Knowledge. Okay? Direct tubag do na bay mabasa nga ang Romano Katoliko tinukod sa Misaya or the Roman Catholic Church founded by the Misaya? Okay, ako basahon. Sa page 287 sa The New Book of Knowledge, no? Okay. The history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. Almost 120 persons were gathered there. They were followers of Jesus Christ and they were awaiting the coming of the Holy Spirit He had promised to send them from heaven. The day on which the Holy Spirit came down is considered the birthday of the Church. The Church may be described as the society that Jesus founded. Okay. Jesus founded. Okay na kay wala na Yes. time, no? So, nay mo gibasa. Sunod nga pangutana sa Biblia makabasa ka sumala sa tema. Ako nang gi-explain ganina by implication, no? Kay si Kristo nagtukod og iglesia og iyang gibili ni Pedro ang opisina sa pagkalabawng pastor. Niya Roman Catholic ra may gasunod ana. So in that sense, Roman Catholic ang matuod nga iglesia. Kaya mo may gasunod ana. Tinuotong nadungog na ako nga ningon ka nga dili mabasa litra por litra sa Biblia. Sa ako namang gong giingon himo kini kong magtuon sa una pa natong mga debate nga kining magtuon ta og Biblia og dun na tay tuhuan allowed ang duha kanang explicit og implicit. Kung dili litra por litra implicit but masabot implication. Bisan sa korte allowed ang implication. So mo na nganong Catholic
Roman Catholic tungod kay universal, pang tibuok kalibutan ang gitukod ni Kristo nga iglesia. Nganong Roman tungod kay ang sentro naa na sa Roma as implied sa buhat 23:11 nga niingon si Kristo ni Pablo. Pablo maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. But sa to pa Roman. Nganong ipirma ka sa Tima nga di man nimo mabasa sumala sa Biblia? Sa wa man gud giingon diri sa atong tema nga sumala sa Biblia litra por litra. Kay kung butangan po naglitra por litra, di ko musukol kay masupak po na sa among pagtulunan sa Katoliko nga mo pamatuod mi both implied o implicit. So dili tanan litra por litra. Nehemias 8:8 apil ang pagsabot. Okay, moderator's times, last 2 minutes. Okay? Okay. Mo-object unta ko pero ang time nato mo'y yapas, no? Sunod pangutana, Brad, Silbert. Kanusa natukod ang iglesia nga matod pa nimo Romano Katoliko? Now, sa Biblia, wala gisulti ang pizza, no? Pero mabana-bana, mga unang siglo, siguro di po ka musupak nga unang siglo na sugda ni Kristo ang Misaya, ang iyang iglesia. So, naay mga referensya, dili parehas o kanang magbutang yung pizza na ay 30, na ay 33. So, mo bitaw ako, kung mo-deliver ko na, kung mag-iskot og pizza, either ana ra, 30 or 33. Ang sigurado ta nga, basta na sa unang siglo. Sunod pangutana, diin natukod? Sa Jerusalem. Dili di sa Roma. Ako nang giingon kaganina sa akong pagpaingon nga si Kristo nag-ingon ni Pablo nga Pablo maingon nga nagpamatuod ka sa Jerusalem. Lucas 24:47 kay Jerusalem gyud nagsugod ang yang iglesia. Pero ayaw sa wala pa ko nakahuan. Okay. Mo dili man gud usa ka bersikulo lang ang Biblia, nga? Di ba? Basta sa Jerusalem gasugod pero nganong naabot sa Roma ako nang impartial ako nang gisgutan. Next question. Katapos ang pangutana ng isa. Okay. Matod pa nimo sa unang siglo natukod ang iglesia sa Misaya. Imo bang uyunan nga ang unang mga tao sa pagkatukod sa iglesia mao mga apostoles? Ako nang gisgutan gali ganina. Okay, salamat. Kadto bang mga apostoles, mga Hudiyo to Romano? Na ay mga Hudiyo pero nahimong Romano tungod kay nasakop sila sa Roma. Di Romano, mga Hudiyo. Sa by race, mga Hudiyo. Pero wala man giingon diha nga dili sila mahimong sakop sa iglesia, no? Ang unang mga sakop god nga gitawag mga Hudiyo. Dinawhay ang mga Hintil. Parehas na to, mga Hintil man ta. So there is no question. Basta gasugod sa Jerusalem, yabot sa Roma, tuyok sa tibuok. Okay, nahurot na ang ato ang panahon alang sa mga pangutana. Kaya salamat sa atong negative side sa iyang cross-examine ato sa atong afirmatibo. Ikan sa negative side atong ison Edgardo Sumilay. O karon maison alang sa pagpadayon ani dayon ta sa unang pagpabarog sa atong negatibo. Mahitungod sa ato ang proposition karon. Atong ison gikan sa Congregation of Yahweh, atong ison Elder Edgardo Sumilay alang sa 10 minutos. Ison. Daghang salamat Mr. Moderator Brajiri Arotsa. Mahimuot ko sa atong kaatbang Brad Silbert maayo magining tao no sa diskusyon. Pero wa lang gyud siya musunod sa tema. Siyang afirmatibo dahil yang gipirmahan nga ang Romano Katoliko mao ang iglesia nga gitukod sa Misaya sumala sa Biblia og mga referensya. Mga higala, ayaw sabta ninyo nga nagpasigar buko. Kaya mo ingon ko nga naka-eskwela ko og argumentation and debate. Kanang sumala, mga higala ug mga igsoon, mabasa din na litra por litra. Nunid nga butangan pa natog sumala sa mabasa. Pag ngog sumala, samara na sa giingon. Giingon. So naay giingon. Karon, wa man siya mo yugi nga although nibalo ko nga doon na sila panggamiton nga referensya kunya maipit man siya og di pud niya basahon pero ako gitong gituyo tagaan pa nako siya og pabor kay atong nakita nga wa siya mo yugi nga iyang gibasa litra por litra nga ang Roman Catholic Church kuno
founded by Christ niya gikan pa sa upper room dito sa Jerusalem. Nawaman sa mingon nga di kumubasa ani litra por litra. So ato makita nga may pagka ganahan siya mubasa. Sa iyang referensya kay mabasa man litra por litra. Pero sa Biblia na mangayo ta og litra por litra, dili na siya, mulikay na siya. Muadto na dayon siya og implicit interpretation. Now, wa lang siya maka sabot ay sorry to say no, dili na ingog personal attack basta wa murag wa tay laing available term nga magamit nga wa lang gini masabti ang pulong sumala sa Biblia o mga referensya. Kung nakasabot man siya, mulikay lang siya. O nalipat lang siya. Nganong nipirma siya? Nga ang sumala, mabasa na litra por litra. So, dinhi, kung doon na siya nabasa sa referensya, dili man na magkabarog. Kay duha man kay maumana sa witnessing. Sa Biblia, 1 Korinto 3:1, duha kun tulo nga mahimong saksi isipon nga tinuod na. Ug usa ra gani dili na makabarog. Mao gihapon sa korte. Uyang kung usa ra ang musaksi. So pasalamat ang akong kaatbang nga ako pagaysang gilugaran. Kay aron atong makita ang pagka mahimong inconsistent sa kung kaatbang basi makaingon na po mong na personal ko. Ano man? Nibasa man siya litra por litra sa referensya. Kunya, sumala sa tema, sumala man po sa Biblia, di naman sa kabasa litra por litra. Mao nang muyogi na siya. Muadto na dahil siya sa implicit interpretation. Kunya, dili yun mahitabo nga Roman Catholic. Unya ako di ay nga sa likyatan nga ako wala yung kumusupak anang word nga Catholic. Wa ko'y problema anak kay ang iglesia nga gitukod sa Misaya makailap na. Makailapon mo man gani nga ang congregation o Biyawi naabot ng dipulog kay makailap lagi. Wa ko'y supak anang word nga Catholic pero dili ng Romano. Now, ang tema manggod og sabton og maayo ang actuality sa establishment of the church. Gani nagtuko nga mo'y nasabtan sa akong kaatbang nga ang akto gyud nga pagkatukod sa iglesia. Kay niingon pa siya sa unang siglo didto sa Jerusalem. So klaro kayo ug mao gyud nay eksakto nga ang tema, ang punto dinhi ang actuality sa establishment of the church. Romano Katoliko ba? Ang tubag dili. Nga naman, niingon siya nga dito sa Jerusalem natukod. Dili sa Roma. So dapat, Jerusalemian Catholic, dili Roman Catholic. Nga, salamat kayo nga niuyon siya. Nga ang unag yung mga tao sa iglesia, mga apostolis, mga Hudiyo kadto. Dili Romano. So sa akto sa pagkatukod sa iglesia sa Misaya, dili Romano. Dito sa Jerusalem. Mao na nga, muna'y angay pamalandungan sa akong kaatbang ug sa naminaw karon. Nga, sa timadaan, wala na siya musubay. Bisan pag-unsaon niya, pag-ingon nga, dili na pwede litra por litra. Amot giun sa pagsabot sa akong kaatbang. Nga sa ato laging nahibaluan sa argumentation and debate, kanang sumala, parihara nag-iingon. Mabasa na litra por litra. Kunya, sa Biblia man og referensya. Nagkaroon ako siyang gilugaran
Hingbasa siya litra por litra sa referensya. Sa Biblia na, amulikay na siya. Ano man, why mabasa litra por litra. So, guba yun ang tema nga iyang ipamatunan. Ugun niya, ang tema lagi, ako ging balikon nga ang bot yun ipasabot, ining debatiya, ang pagkatukod yun sa iglesia nga matod pa ni Brad Silbert niadtong unang siglo. Nagisgot pagit siya og api Rome dito sa Jerusalem. So akto nga pagkatukod sa iglesia. Nga dili gyud matawag og Roman Catholic tungod kay didto man sa Jerusalem natukod. Ug unya ang unang mga tao diha sa iglesia dili man mga Romano, mga Hudiyo man, mga Hebrew people, Israelites people. So dili gyud mahitabo nga Romano. Ug unya nasayod man ko sa drive good ining atong mga higalang Katoliko. Nga usagod sa ilang nga buti pasabot nga ang Roman Catholic Church mo'y tinuod ni Iglesia gitukod sa Misaya. Usagid ini kinimang doktrina, kining pagtuo. Pero nagtuon mo pud nagkasaysayan. Ilabi na ang ato may higalang Katoliko, si Brad Silbert, kung ilabi nagkaroon yung panahon na mong hisgot nga ang Roman Catholic Church mong matuod nga iglesia, dili na may tabo. Kay both physical and doctrinal, dili gyud may tabo nga ang Romano Katoliko mao ang iglesia nga gitukod sa Misaya. Muna nga ang tema mo gi sa debate mo gi na ilang taon pag-una. Bisan unsaon og likay ni Brad Silbert. Now, akong balikon nga wa lang gyud niya makuha pag 2 minutos igsoon. Kining maong tema. Kay pag ingon og sumala, ako gyud ning ipasabot pag-ayo sa kahanginan. Maura na sa giingon. Pareharagon na nga magmarites ta. Nga doon na kay nadungog istorya. Unsa may giingon ni Kuan? So, kung sa iyang giingon mo, gina mo subayon. Nang tema nag-ingon man nga sumala sa referensya. Sumala pod sa Biblia. Sa ito pag giingon sa referensya, giingon sa Biblia. So hain ang giingon ron sa referensya. Hain ron ang giingon sa Biblia nga ang Romano Katoliko iglesia nga gitukod sa Misaya. Dili ka kakita. Okay, 60 segundos. Mao na nga nagisgot man siya ni Pablo sa buhat 23:11. Unya muna day na iyang basihan sa Roman Catholic Church ato nang tanahon karon og nagpamatuod ba si Pablo sa uban nga makaiglesia nga ang matuod nga iglesia Romano Katoliko. So 60 seconds naman lang. Okay. Diyan na lang kukutob lang salamat sa pagpatalingog. Okay, daghang salamat po sa unang pagbabaraw sa ato ang negative side. Alang sa ato ang proposisyon karong hapuna. At ang isulika sa Congregation ng Yahweh, Elder Ricardo Sumilay. Okay, ato na pasalamatan ng mga apeldo sa dilipan, hiyon nato sa mga pangutana. Pangutana ta direkta una. Ano sa atong igsuon alang sa iyang cross-examine. Atong afirmatibo, Silbert Dunduyano, gikan sa Catholic Faith Defender. Okay, ang una na kong pangutana, Brother Sumilay, Okay. ang iglesia ba nga gitukod ni Misaya o ni Kristo sa among termino, okay, dili pwede hinganlan og Roman? Ang tema man God, maulay akong isubay nga sumala sa mabasa sa referensya og Biblia. Kana ramang God. Nawa man kay mabasa sa Biblia.
akong pagklaro ng pangutana, Brad Sumilay. Ang iglesia ba nga gitukod ni Kristo dili pwede tawgon og Roman? Ambot lang sa imo, Brad, pero gasunod lang ko sa tema nga sumala sa mabasa sa referensya og Biblia. Kunya wa man kay mabasa sa Biblia Daing nga ang Romano Katoliko tinukod sa Misaya. Salamat, no. Laing pangutana. Nag-ingon man ka nga kanang sumala buti pasabot basahon gyud litra O por mabasa na litra por litra. Asa nga libro o dictionary ba nga giingon basta sumala litra por litra gyud ang tanan? negative side ko, Brad, dili ako ang burden of proof. Oh, pero na kay gipabarog sa negative, gipabarog nimo ang negative. Nag-ingon man ka nga ang pulong sumala buot pasabot ana litra por litra. Okay. Mo Mo na asa pasabot. imo nang dipinsahan. No, imo nang dipinsahan. Asa mabasa Biblia ba o libro ba? O asa mabasa Biblia ba o referensya, unsang referensya ha? Nga nag-ingon nga kanang pulong sumala litra por litra lang ang tanan. Abi ni mo, Brad, dili ko nimo mapangitaan og libro. Kay kinsa may musulat ana. Binisaya pagyud na, no? Ang tema lang mo'y akong gisundan. Imo ang burden of proof. Okay. Dili di ka, Ningon man ka nga sumala sa Biblia, ipangitaan ta ka. Ayaw kong pangitae. dili day ka pwede ma-cross-examine sa imong gituhuan. Ay, Kanang pulong sumala ang tanan buto sa buta na litra por litra. Ay. Kinahanglan dipinsahan nimo na kay pagtuo na nimo. Ay gi-cross-examine man ko nimo. O lagi. Pero gisundan lang kanako sa imong tema. Ayaw kong pangayo tungod kay sumala sa imong gusto kay kinsa man ko'y magsulat ana pero dili man ako ang burden of proof. Imo aman. So therefore, Ikaw ra may akong gipaninglan ana. dili ka kahatag nga naay referensya nga nag-ingon nga kanang pulong sumala litra por litra ang tanan. Unsaon lagi paghatag Okay, salamat. Daing nga Okay, moderator's time. Ang atong oras, last 2 minutes. gasunod ra man ko sa tema. okay. Okay. Sige, sunod ka pangutana. Okay. Asa mabasa sa Biblia o referensya nga ang Roman Catholic Church dili mao ang matuod nga iglesyang gitukod ni Kristo? Unahon na ko pagtubag ang sa Biblia. Kay mo may mo pangutana asa mabasa litra por litra kay murag nanimalos ka sa Biblia. Honestly, di jud ko kabasa sa Biblia. Salamat. Pero wa pa ko mo man og tubag. Ngano man? Kay wa pa man ka na dito sa 1st century. Kung tuwa pa ka sa 1st century sa panahon sa mga apostoles, unya tuwa ka dito magpamatud nga Romano Katoliko ang gitukod sa Misaya, siguro yun na nga masulat sa Biblia. Kay sulaton na sa mga apostoles nga dili Romano Katoliko nya pamang ka dito magsupak-supak. Di gyud mabasa sa Biblia. Okay, pwede Okay, ko. so last, Okay. katapos ang pangutana. Ang katapusan ng pangutana. Ito o nagkatumitungod sa referensya. Okay. Okay. Dapat. Anin na sa katapos ang pangutana. Sige, Katapos ang sige. pangutana. Ang katapusan ng pangutana. Ang oras. Ang kay ni okay magkaog referensya. Kini bang giingon sa the New Book of Knowledge nga ang founder sa Roman Catholic Church, Jesus Christ, dili ka mutuo ani? Ako'y mangutanan ni mo unya ana. No? Di jud ko muto ana kay kliman lang na. Pero mangutanan man niya ni mo ana, panagang lang unya. Oh. Nya di jud po na kabarog kay kana raman. Biblia magreferensya. Okay. Okay, walay atong oras. Nahurot ang atong oras alang sa mga pangutana. Kailangan salamat sa atong igsoon, sa atong afirmatibo sa cross-examine ngadto sa atong negative side. Atong igsoon gikan sa Roman Catholic Church, Catholic Faith Defender, Selbert Dunduyano. Okay mga igsoon, alang sa atong ikaduhang pagpabarog. Okay. Anita sa atong igsoon gikan sa Congregation of Yahweh. Alam sa ikaduhang sa kuan sa atong igsoon affirmatibo. affirmative. Okay, sorry. Sa atong affirmatibo, alang sa ikaduhang pagpabarog, atong igsoon Selbert Dunduyano alang sa iyang 10 minutos nga pagpabarog. Okay, nangutana ko kaganina sa akong higala nga asa mabasa nga dili matawag og
Roman ang iglesia nga gitukod ni Misaya o ni Kristo. Na wala siya gihatag. No? Kay dili na niya burden o kuno. Okay. Now, dili gid po siya kahatagan na. No? Kay wa man gyud po'y mabasa sa Biblia litra por litra og implication nga dili pwede tawgon og Roman. Gani, reverse, masabot. Implication nga pwede tungod sa authority sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Asa mabasa? Mateo 18:18. Nga ang matuod nga iglesia gitagaan og authority ni Kristo sa pagbuot-buot. No, na sa Mateo 18:18, ang inyong idili diri syuta, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot na ko sa langit. Mo bitong ni uyon mo mga dili Katoliko pag ingon sa Council of Rome, Council of Hippo o Carthage nga 27 books lang ang New Testament. Oh, ni uyon mo kay inyong Biblia New Testament 27 books naman. Nga ang mga apostol wa man mag-ingon ana. Di ba? Oh, niuyon mo na, muna isampol nga, ang mga obispo nga nakasunod sa authority sa mga apostol, naagi authority sa pagbuot-buot. Kana lang paglangkob sa New of Old Testament, nga gihimong Biblia, buot-buot man na sa simbahang Katoliko. Di ba? Kaya wala biya mag-ingon ang mga apostol nga ato ning ilangkob. Di ba? Kinsa mga apostolisa nag-ingon nga, ining Old Testament og New atong iusa, ibukbayn. Wala. Sa ito pa, buot-buot ranis mga obispo. Nya, niuyon sa mo kay nagdala-dala mo bukbayin ng libro ng Biblia. So, pero dili mo mauyon tanang buot-buot sa Katoliko. Di ba? Paras anang pagtawag og Roman. Di mo mauyon, ana. Nga wala na ba po'y mabasa sa Biblia nga dili na pwede? Gani, by implication, pwede. Tungod sa authority. Klaro kayo na. Ang inyong idili diri syuta, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot usab na ko sa langit. Mateo 18:18. Oh, dili ta mutuwa na. Gusto ko mahimong tinuod Kristiyano mo nang mutuo ko ana. Mo na nga kana mga buot-buot sa mga obispo nga opisyal mutuo gyud ko. No? Kay mo may giingon sa Biblia, bisan 11 inyong idili diri syuta, idili sa langit. Ang inyong itugot usab. Kana gali mga pista nga gadaghan, muuyon ta na kay na may authority ang mga obispo magbuot-buot. Di ba? Gawas og nag-ingon si Misaya nga ayaw magtuo sa akong iglesia kung magbuot-buot. Pero kung mosulti po siya ana, naghatag bakoy na noon siya. Di ba? So, wa man na niya bakuyan ang authority sa iglesia. Mateo 18:18. Ang inyong idili diri syuta, idili sa langit. Ang inyong itugot. Ang termino na sa King James Version, binding and loosing. Mga abogado, kay baluan na, no? Kaya na pasabot ang binding and loosing. No? Mo himog balaod o muluag og balaod. Binding and loosing. Una nga, nakasabot ko sa simbahang Katoliko kung doon ay mga bag-o galing modification. No? Allowed man na. Tungod sa authority nga gihatag. Di mo po dautan. Kay sa dugay ng panahon, ang simbahan, doon na siya gibuot-buot. Wala yun na gihukman, nga sayop na. Ang nag-ingon nga sayop na, kana ra pong kontra niya. No? Kanang mga dili Katoliko. Daghang kay mga teaching gani nga gitudlo ang simbahan nga para nila sayop ko, no? Pero wala biya po na sila ipakita nga bersikulo nga sayop ng pagtulunana, no? So, nagdula lang sa ilang pagsabot. So, karon nganong gitawag og Roman ang tinuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo? Now, sa ako nang giingon lagi, ang mga authorities adunay katungod o authority sa paghimog mga description. Kay mando po na sa Biblia nga magbutang og description. Katong sa Jeremias 31:21 nga magbutang og mga description. Unsa man ka importante ang description. Pangutan-on nato ang mga authorities sa Central Bank. Importante ang description para di ka mapiki. Oh, nakaron na yung mga pastor ug ministro nga moingon nga sulod mo na mo kay iglesia sa Dios ni nga mo kay naa sa Biblia ang ngalan. Apil mo na mo kay born again na mabasa sa Biblia. Mutuo din ta kay naa sa Biblia ang ngalan. No, way, mapiki gyud ta na. Kinahanglan makahibalot ta sa mga description o mga ilhanan. Ang matuod nga born again, ang matuod nga iglesia ni Kristo, ang matuod nga iglesia Dios usar man na, no?
nagsugod na panahon ni Kristo og mga apostol. Wa may laing mga relihiyon maka-trace ana bisan gani ang mga iglesia ni Kristo ni angkon sila sa Pasugo magazine, no? Akong kutlohon, March, April 1986, page 4 by Philhon B. Puentes, nag-ingon siya, I have nothing against the fact that the Catholic Church, which exists to this day, could be traced back from the first century. Therefore, panahon sa mga apostol, kontra ni sa Katoliko, pero anong dili sila mosupa? Nga Catholic Church lang ang makasubay sa iyang kagikan panahon sa mga apostol o sa first century. Laing Pasugo magazine gyapon sa Iglesia ni Cristo, Abril 1965, page 41. So we don't question the claim of the Catholic apologists that the Catholic Church alone could trace back its origin to the apostles. So munang wala masayop ng iyang description nga apostolik. Tinuod siyang apostolik kay bisan ang mga dili Katoliko miuyo na, no? To be fair lang sa mga iglesia ni Kristo, ilan lang kunong gibiyaan ng Katoliko kay nagtudlo na kunog sayo. Ilan na. Wa mi apil ana, no? Kay wa gyud mag-ingon sa Kristo ana nga nasayo pang Katoliko, ha? Ila-ila ra ng interpretation. Grolier Encyclopedia volume 5 page 106, Catholic Church. Katolikos, di na lang ko ni apil kay muyon man pud sa Catholic ang iglesia gituko ni Kristo. Dito lang ta sa Roman. Ako lang yun ang pahimugatan ng Roman. Matag pundok gud na ay sentro, no? Na ay sentro. Kung asa gali magsugod ng usa ka pundok, malagmit na po dito ang sentro. Pareha sa Iglesia ni Cristo, ang ilang sentro na sa Pilipinas, kaya dili mo na nagsugod. Ang mga Saksi Niuba, mga kanang Seventh-day Adventist, nagsugod na sa Amerika mo nang ilang sentro, pangkalahatang pamamahala, tuwa dito. Oh? So kung asa gasugod, na po dito ang sentro. Ang gitukod ni Cristo nga Iglesia sa Jerusalem nagsugod. So dapat Jerusalem ang sentro. Pero gipasabot ni Cristo sa Mateo 21:43 nga ibalhin. Kay dito sa Jerusalem, wa kayo magmabungahon. Ibalhin kuno sa katawhan o lugar nga magmabungahon. Mateo 21:43. Unsa man ang lugar? Jerusalem bagyapon na dili layo kuno na nga dapit buhat 2:39. Buhat 22:21 mga hintil kuno nanumuyo ana. Unya maklaro na nga Roma kay kanang Roma lugar na sa mga hintil. No? Naghisgot sa ganina nga Hudiyo ang gisugdan kay Jerusalem tinuod man na pero dili kay Hudiyo lang kay sakupon ang tanan. Nag-ingon sa Juan 10:16 sakupon hasta mga hintil apay wa masakop ani. Ito pa mga Romanhon iapil ani himuong usa. 2 minutos. Mao na nga sa buhat 23:11 giklaro ni Kristo unsang lugar ang balhinan sa sentro. Sa dihang giingnan ni Kristo si Pablo maingon nga nagpamatuod ka sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma. Roma ang gipasabot ni Kristo natuman magyud ang tagna sa Roma. Roma 1:6-8. Ang Roma ang pagtuo kanong Kristiyano nga niabot sa Roma nadungog sa tibuok kalibutan sa tupan ni Katolika. Di anon sa supa kanang word nga Catholic, no? Okay, nganong na Roma tungod kay ang sentro naa na sa Roma. Unang gibutangan sa mga obispo sa Council of Trent sa 1546 og Roman. But pasabot ang matuod nga iglesia, Roma na ang sentro. Nganong valid na tungod sa authority. Ang inyong idili dirisyuta idili sa langit ang inyong itugot. Gawas kung naay revelasyon ng Ginoo nga ayaw mo tuo atong Council of Trent. Kung mutuo mo na sa tupan ituo day mo gulas Biblia. Kaya wala man sa Biblia nga supakon tong Council of Trent. Di ba? So buot ragalina ninyo supak-supak. Council. Salamat. Okay, daghang salamat po sa alang sa ikaduhang pagbabarog sa atong afirmatibo gikan sa Roman Catholic Church, Catholic Faith Defender, Silbert Dondoyana. Ani renta sa ikaduhang cross-examen alang sa atong afirmatibo gikan sa negative side atong ison Elder Edgardo Subilay. 5 minutos ison alang sa cross-examen. Salamat, Mr. Moderator. Una pangutana, Brad Silbert. Kanang referensya nga imong gigamit na imong nabasa nga ang Romano Katoliko o Roman Catholic Church tinukod sa Misaya. Wa ba ka makamatikod nga nasayop na or namakak? Sa Biblia ang gibasihan nato o referensya, no? Wa gaingon nga nasayop na, no? Ang nag-ingon nga sayop na kadto pong kontra niya. Natural po hinaw na kay kontra god, no? Sa to pa masayo para nimo. Dili lang kay nako. Hasta sa mga kauban og sa referensya kay wa man nag-ingon ang referensya nga sayop na. Kung wala masayop ang author anang maong referensya. Matud mo
unang siglo dito sa Jerusalem natuko dili sa Roma. Unya ang unang miyembro mga Hudiyo dili Romano. Nganong niingon man ang imong referensya nga Roman Catholic? Sa ako na laging giingon nimo, tungod kay ang sentro karon sa matud nga iglesia imbis Jerusalem, gitagna man kong ibalhin Mateo 21:43 ug nasabot nato na sa buhat 23:11 nga Roma ang gipasabot ni Kristo. Mao na nga sa dihang na dito na ang sentro kay tuan na po dito ang labang pastor, dito na nanukad sa pamamahala mo nang gitawag sa Roman sa Council of Trent 1546. Unya nganong valid ang Council of Trent tungod kay naa naman tay president nga ang mga council sa iglesia tuhuan para sa atong Council of Jerusalem sa Book of Acts, no? Nya kay dili may usaray council sa iglesia, magsige man nag-meeting ng iglesia. Nya usaray na patik nga inyong gituhuan kana arang Council of Jerusalem, no? Pero kung ang Christianity tuhuan ta ng council kay na may authority ang mga successor. Kay ang mamana nga authority sa presidente masunod mo puna sa musunod. Nya kay wa may laing nakamana sa authority sa mga apostol, mga obispo man. So ang ilang mga council tuhuan ato. Sunod pangutana. Unsay tinuuhan anang author or publisher anong referensya nga imong gigamit? Unsay tinuuhan? Katoliko man o dili na siya ingon nga isyu, no? Kay o Katoliko di ay sayo, no? In like manner kung ang uban pud nga religion magsulat-sulat sila nga mo-claim pud sila nga sakto sila. Klaro. Alagi. Unsay tinuuhan anang author or publisher anang referensya? Now dili ko makahatag nimo tanan og kinsay author kay wala na kay ko di kay ko concern ana. Ako concern ko og tinuod ba ang gisulti sa mga author, no? Kay dili man gud na sabton nga tungod kay Katoliko sabton ang dili tinuod. Malitan mo ingon ko nga si Kristo Dios at tungod kay Katoliko ko dili na tinuod. No dili. No makatoliko man og dili, ang importante ni tuo ko og sakto nang gisulti sa author. Mao na akong tubag. Sa ato pa wa ka kasiguro. Kung pananglitag Katoliko magamit na nimo dili. Now, tingali tawgo nimo nag self-serving pero dili nimo na mapamatud-an nga sayop na tungod kay Katoliko. Wa mo pud giingon nga tungod kay Katoliko ka sayop ka, no? Wa mo pud giingon ana. Sa korte magamit nimo ang self-serving. Now, pwede nimo na ilatag, pero dili kaingon ang korte nga sayop na kung wala ko'y pagpamatud ang korte nga sayop na, no? So mo nang Katoliko man o dili ang gasulti, ang importante correct ba na? Sakto ba na? So diyan na sa debate daw. Ang iglesia ba doon na ba'y kalambigitan sa kaluwasan? Doon na, tungod kay nasa Efeso 5:23 ang iglesia pagaluwason ni Kristo. Okay, salamat sa imong tubag. Sunod pangutana. Okay, katapusan. Kay doon na may kalambigitan sa kaluwasan, din imong gipamatuod sa tema nga ang Romano Katoliko mao ang iglesia nga gitukod sa Misaya. Doon na ba kay mabasa sa Biblia nga ang kaluwasan nagagikan sa mga Romano? Ako nang gipasabot nga in a form of implication, no? Kay sa Hub 8:8 po, naman po na sa Hub 8:8 nga read the history books. Kaya ang history good mo, pamatuod mo na kung tinuod ba nagdili. No? Mr. Moderator. Okay, wala naman tayo time, no? Ato na lang ni ikuan, kay ma-short man kita sa atong oras. So, palihog na lang ko. Okay. Okay, daghang salamat no sa maong pangutana gikan sa ato ang negative side ngadto sa atong affirmatibo. Ug aron maisoon sa libat pa din ato nang pasalamatan ang mga naka-view sa atong programa karong hapon na sa atong isuon brother Ilmo Lario Halandoni watching. Okay, usab sa ato ang maidapit sa kautunon mo hapon niya Brad. Usab sa ato ang isuon na di agapay watching mayong dapit sa kautunon niyo diha na ta. Usab sa ato ang isuon ni Eva agapay watching mayong dapit sa kautunon hapon mo diha na uban sa mga kaubanan diha. Ug karon mga igsoon alang sa atong pagpadayon adto din ta sa ikaduhang pagpabarag-usab sa ato ang negative side ato ang igsoon gikan sa Congregation of Yahweh Elder Ricardo Sumilay alang sa LGC Mintos Kabayag. Daghang salamat Mr. Moderator. Ang akong katbang si Brad Silbert witik gyapon siya nga iya kong paninglan sa Biblia kung mabasa bat pud nako litra por litra nga ang Romano Katoliko dili tinukod sa Misaya. Mulagi akong balikon na saan pagsulat gud ana sa Biblia nga wala lagi ni akong higala sa panahon sa mga apostoles.
Kaya ang sa Biblia God street na diha. Nakaron ako siyang gipangutana og duna bay unsay tinuuhan sa referensya nga iyang gigamit, di siya kasiguro kung unsay tinuuhan sa mga author or publisher niini. Now, hangtod nga dili gyud siya makatub-an kung unsay tinuuhan anang publisher or author sa maong referensya nga iyang gigamit, magpabilin nga dili katuuhan. Hanging kay ilabi na kung Katoliko ra gyapon, meaning kanang Romano Katoliko ba atog yung klaruhon. Romano Katoliko, miyembro sa Romano Katoliko nga iglesia. Di man ginakatuuhan kay self-serving man na. Diha ya ang tinuuan then sira po'y magpamatuod. Ngunya, kung protestante pod maoy author ana, mga tana pod na ang tinuod baka pod na nga protestante, dahil hard bugid nga pagka-protestante. Muna nga magpabilin gyud Brad Silbert nga di gyud na nimo mapabarog hangtod nga maklaro gyud ba kay di man pod gyud ka kay kes kay mo Katoliko galing ra pod na self-serving man na. Dayon nangutana ko nimo ug doon na ba'y kalambigitan ang iglesia sa kaluwasan ningon nga duna. Ninabtan man tag oras kay nagtubag man kag mga kasaysayan out sa Bible nga ang akong pangutana sa Biblia man nga doon na ba'y mabasa nga ang kaluwasan nagagikan sa mga Romano. Nabtan lang tag oras kay wa man jud kay mabasa ana. Ang kaluwasan nagagikan sa mga Hudiyo. Juan 4:22. Dili sa mga Romano. So, kung wa ta mabtig oras wa gid pud kay mabasa nga ang kaluwasan gikan sa mga Romano. Ug unya niingon kag authority ang kun-angkon man lang na sa simbang Katoliko, Brad. Mo man na nga daghanin taon nga nituo pod kay sinan kag ikaw maoy ilhon nga dunay authority. Bisag unsa na lay i-implement nga doktrina. Mo man ay usa sa strategy sa simbahan nga imong napasakupan, Brad, kanang authority. Ang mga tao, ang tibok kalibutan, wala makabantay. Nga kulba kay strategy ang Roman Catholic Church. So, usa na ng authority. Nga giniklaim, murag Pope man giniklaim, anak Brad Silbert, no? Nga successor ni ilan ninyong unang Pope, si Pedro. Dahil doon ay apostolic succession yan, muna ng mga kapapahan ninyo, nya maudayoy dunay authority nga bisag wa sa Biblia maoy itudlo. Ang saan naman lang ng Biblia nga mo man ay batakang balaod sa pagtuo. Mo man na nga ang mga apostoles, mga propeta guided by the Holy Spirit kadto gyud mo ay klaro kay nga dunay giya sa balang espiritu. Ngaron silang pagwali verbally og sa dihang manulat sila dili masayop. Unsa may tuyo nga guidance sila sa balang espiritu diha sa pagsulat. Aron kay mga matay naman sila maunay batakang balaod sa pagtuo ang balang kasulatan. Kadang Timoteo 3:16 gikan kag 15 taman sa 17. Mao nay guidebook in life. Busa kung dunay granting nga dunay mga tao nga authoritative diha sa pagpanudlo, eksakto man na, pero kinahanglan makabase sa balang kasulatan. Dili kay magbuhat ka og imo nga doktrina.
Walang masabti ba kanang ing authority unya giingon po dayon sa akong kaatba nga murabag panumboy sa una pa man na, Brad. Diya sa plaza say sa una, bisan pag sa Cagayan dito ko sa una. Tumbuyon ta. Ngano magsupak-supak ta sa doktrinas Katoliko nga dili kuno kami mo source sa Biblia. Mo man ay usa sa pangangkon. Kay sila kuno'y source sa balang kasulatan. Actually, naamantay kasaysayan nga ang kasulatan gigikan man na sa mga Hudiyo. Naa sa Roma 3 na mabasa. Kunya napagyoy pizza. Sumala ni Jim Stream nga kadto si Cardinal Carapa nilid sa Inquisition kaniya to gipang-confiscate ang mga ancient manuscripts, kasulatan. So, mao na sila dahil nakapupo sa mga kasulatan, itong mga karaan, aron ipatuo dayon ining labi na sa atong panahon nga sila kuno'y source sa kasulatan. Na sa Tima manggod, maunay atong gisubay. Mauna nga nag-ingon ko nga wa baka makaalinggat nga nasayop or namakap ang publisher or author anang imong gigamit nga referensya. Kay akong balikon, ako naman ning gisgutan ganiha nga ang buot gyud ipasabot sa Tima ang actuality sa establishment of the church. Ug ako pong nasabtan ang punto sa referensya nga imong gipanggamit, nagisgot sila nga dito natukod sa upper room sa Jerusalem, sa to pa akto na nga pagkatukod sa iglesia. Ano nga nung ingnon man sa imong author, sa imong libro nga Roman, dapat og maghisgot maglugar kay dito man pud natukod sa Jerusalem, mao manay ni Kaila. Jerusalem yan, dili Roman. Unya ang unang miyembro sa iglesia sa pagkatukod yun, mga Hudiyo, mga apostoles, dili Romano. So, nasayop ng author anang imo ang referensya, nganong ingnon niya og Roman. Pero 2 minutos, ilabi na Brad Silbert kung Katoliko rapod ng Romano Katoliko ng author anang imong referensya ang gigamit aron ma-frame up kay ang wa gyud makakita og kasaysayan tuod di ay nanguta naman si Brad Silbert ug doon na ba ko'y mabasa sa Biblia as a referensya nga ang Romano Katoliko dili tinukod sa Misaya. Now na ako'y mabasa Brad Silbert, na ako'y mga dala pero dili version ba nga kanang giingon jud nga ang Romano Katoliko dili tinukod sa Misaya, dili ingon na pagkasulti. Pero ang imong basahon mauray unod nga ang Romano Katoliko dili tinukod sa Misaya. Ni ay church history Brad. Church history ni Halis Handbook niya pa'y kang church history niya po ba Richard Ramsey niya pa'y daghan man niya akong dala pero wala na may oras daghang salamat sa inyong pagpatalingog. Okay, daghang salamat po sa ikaduhang pagpabaro sa atong negative side alang sa ato ang topic karon nga ato ang diskusyunan. Okay, alang sa ikaduhang pagpangutana sa ato ang affirmative side, ating hatay sa atong ison gikan sa Roman Catholic Church, Catholic Faith Defender, Silbert Dunduyano. 5 minutos, Igsoon. Okay, salamat. Ang akong pangutana na po, Brother Sumilay, okay. Asa ni mo nahibaw nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo dili gyud matawag og Roman? Sa Biblia ba o referensya? Unang-una, ako naman ang gisaysay. Diba ako naman tong giplastar nga base sa imong mga tubag sa akong pangutana nga dili sa Roman natukod
kundi sa Jerusalem. So saan man pagka Roman ana nga sa Jerusalem man natukod. Unya ang unang mga tao Iklarohon ako sa pangutana, iglesia, moderator. mga Hudiyo dili Romano. Akong klarohon ako pangutana, dili tungod og asa gitukod, no? Ang akong pangutana, asa nimo nabasa referensya ba o Bible kanang imong pagtuo nga gibalik-balik nga dili matawag og Roman, dili matawag ha, dili tukod. Dili matawag og Roman ang iglesia nga gitukod ni Kristo o ni Misaya. Gikinahanglan man yun nga Asa? ug unsay itawag based on his actual establishment. Kay naghisgot man ta og lugar imo naman ang giuyonan nga matud pa nimo sa Jerusalem natukod. Unya nganong ingnon mag-Roman? Unya ang unang mga tao sa iglesia, mga Hudiyo dili Romano. Okay, ang akong pangutana, asa Di naman na kinahanglan ipangutana nimo ug asa sa Biblia. anong dili man? Okay. Kay pagtuo ko na nimo kinahanglan ako yung kang pangayowa na nag-asa nimo gikana, no? Asa gikan nimo ng pagtuo nga dili matawag og Roman ang gitukod nga iglesia ni Misaya. Gikan ra sa imo mga tubag nga wa sa Roma matukod. Nya dili Romano ang mga miyembro sa iglesia sa pagkatukod. Ang tukod og tawag dili na parehas. Okay. Muna mo ingon jud ko nga asa mabasa kanang imong pagtuo nga dili matawag, dili tukod. Apil ng pagtawag, Brad. O asa lagi mabasa? Base sa imong tubag sa pangutana nga wala sa Roma na natukod kundi sa Jerusalem. Unsang bersikulo ha? Unsang referensya ha nga nag-ingon nga dili matawag og Roman ang Wa gitukod man ni Kristo. ko magpresentar og referensya sukat kaganiha, Brad. Okay. May Ayun na lang tungod sa pangutana. actual establishment. Ag imo raman nga mga Okay. punto ako ang gisundan. Lain na lang pangutana, ang history ba dili pwede himuong basihan? Pwede may mong basihan, pero kanang history nga mong gigamit, wag yun na magsultis tinuod. Okay. Katapusan. Katapusan pangutana. Nganong ang history nga akong gikutlo dili man tinuod? Unsa may prueba na nga ang history nga akong gikutlo dili tinuod? Sa imo rang pamahayag nga sa Jerusalem natukod ang iglesia, dili sa Roma. Kunya ang unang miyembro, mga Hudiyo, dili Romano. Okay. Wala, wala pa. Okay, katapusan. Okay. Mo premise ako sa akong question. Okay. Wala mo kong mag-ingon nga dili sa Jerusalem. Ako mo yun ang giisgutan nga sa Jerusalem yun nagsugod. Gitawag lang siya Roman tungod kay ang sentro nabalhin na sa Roma. Mo na siya. So mao mo guna asa man mabasa lagi no kung pahimugat na lang yun sa katapusan na kong bira sa pangutana. Asa lagi mabasa sa Biblia o referensya kay mo man na atong gibasihan nga dili matawag og Roman tungod kay nagsugod siya sa Jerusalem. Okay, tubag. Ako nang gibalik-balik nga igo ra kagisundan sa imong mga argumento gani ha ug mangayo pug kag sa Biblia gyud. Alang-alang man og sulat na sa kasulatan ng imo ang gipangayo nga ikaw ra may nagpamatuod anak karon unya sa Biblia dili man wa man nagisulti nga ingon karon nga himong sentro dito sa Roma wa may prueba na sa kasulatan nga himong sentro ang Roma. Ikaw ra may nag-ingon. Okay, time's up. Okay, daghang salamat no sa pangutana sa ato ang afirmatibo gikan sa Roman Catholic Church, Catholic Faith Defender, Celebrate Nandriano. Okay mga igsoon, alang sa atong pagpadayon, anhin na dayon ta sa ato ang summary, rebuttal. Una ta, dinhi sa ato ang igsoon gikan sa Congregation ng Biyawi. Okay, 6 minutos igsoon. Okay, daghang salamat Mr. Moderator. Iapin na lang po na ako niya sa summary tungod kay iyang good ning gisgutan. Walang mapa sa oras. Nga kaning 21:43 sa Mateo nga iyang ipamatuod nga Roma na dayon ng nasod kuno nga gibalhinan sa ginharian. Wa man gud ni masabti sa akong kaatbang nga literal kingdom gid na sa makagagahom, dili na geographical area nining kalibutan na nga gitagana na
para sa mga mutuo sa Misaya kanang gingharian para nila na sa lingkapaw man to bisag mga Hudiyo kuhaon nila na unya wa po na maghisgot ng nation dinha nasod nga literal ni gyud nga geographical area ining kalibutan na gani sa bang version sa Biblia grupo ra na sa mga tao nga magtotoo unya magapamunga nya gyangkon na nila nga Roma nya naraba pa mo angkon nga Pilipinas na asa kay tinuod nila unya og magapangumunga pod tungod ba kay daghan kay ang Romano Katoliko no nya ang Mohammedanism kanang Islam tima pong daghana ni kay labasig maupod na basig sa mika pod na so iyara na now kay sa marimane naguba gyud mga higala ang ti mga iya gipabarog punta ngano kay unang-una tima manggod maoy atong tutukan unya ni pirma man siya unya siya ra po'y naglikay-likay sa iya ang nga tima nga ang tima nagpasabot ni sa actual establishment of the church pero nilabtik biya pod ko ganiha nga ilabi nagkaron maghisgot kay base sa kasaysayan ato ng matres nga gikan pa ni Constantino hangtod na sa papasik labi na gyud ang full blown anak sa 600 AD nga both physical mga lawas ba sa mga tao personal ug mga doktrina ani wala dili na gyud doktrina sa katong New Testament ang ka-purity kaputli sa doktrina ang gigawi nining Romano Katoliko. Pero ang tima manggod tinaw kaayo nga mao nang gisubayo ang pasabot sa tima ang akto gyud nga pagkatukod sa iglesia sa Misaya. Dili Romano Katoliko tungod kay sa Jerusalem na natukod. O ang unang miyembro sa iglesia sa Misaya nga gitukod dito sa Jerusalem mga Hudiyo dili mga Romano busa kanang referensya nga iyang ipanggamit nasayop na or namakak kay ang maong mga referensya nagpasabot man gani kung kadtog yung aktong nga pagkatukod sa iglesia sa Misaya dito sa Jerusalem unya nganong moingon man sila ang author ni ana nga Roman Catholic gunya kanang pagpamatuod ni Pablo dito sa Roma na og Romano Katoliko man galing nya gikan ra ba siya Jerusalem gikan siya sa Israel di unsa may iyang pagpamatuod din sa Roma kay dito man siya sa Roma moingon na dayon siya dito nga Romano Katoliko og Romano Katoliko man galing. Aya mga sulat dito sa Tesalonica, sa Galacia, sa Episo, sa Colosas, sa Guban pa. Maghisgod na din siya Romano Katoliko. Niya Roma 1:8. Kailap ang ilang pagtuo. 2 minutos Kanya kay ang Tesalonica og mobasa karong Biblia, Colosas, Episo, Uban pa ni kailap man po ilang pagtuo. Tibok kalibutan. Oh, daghan pa kayong ang isgutan. Mao na nga wala mapabarog sa akong kaatbang. Nalimtan na lang uban ako mga punto basta kay maunto. Nga ang tema sa akong kaatbang wala niya mapabarog tungod kay mismo ang mga referensya wala ni magtugan sa tinuod unya bisan pag nakabasa sa referensya kay ang tema sumala man pod sa Biblia dili makabarog ang usa ka dokumento sa kung kaatbang. Mao na nga nini nga dibatiha daghan pagani kayo og ubot basahon 60 segundos nga mga referensya makita nato nga ang Romano Katoliko dili yun matuod na iglesia nga gitukod sa Misaya. Tungod kay 60 minutos naman lang, daghan kayong salamat sa inyong pagpatalinghog o maayong hapon o maayong
Mayong hapon kanimo, Brad Silbert, katapusan. Okay, daghang salamat sa summary rebuttal sa ato ang negative side gikan sa congregation of Yahweh ato ang igsoon Brother Elder Edgardo Sumilay alang sa iyang summary. Okay, iredienta sa ato ang igsoon sa atong afirmatibo 6 minutos gikan sa Roman Catholic Church, Catholic Faith Defender Silbert Dondoyano. Salamat no, naghisgot ka ganina si Brad Sumilay sa iyang summary nga si Pablo wala man maghisgot nga Romano Katoliko ng bitukod ni Kristo nga iglesia. Dili man amoy akong gi-premise nga si Pablo may gasultiana. Nagingon ko nga gitawag na siya Roman, unang gitawag siya Roman ni adtong Council of Trent 1546. Sa panahon ni Apostol Pablo, wala pa na sila nagtawag-tawag og Roman. Kay wala pa man pod nabalhin ang sentro sa Roma. Oh, mauna no, wala ko mag-ingon nga si Pablo may nag-ingon nga Romano Katoliko ang gitukod ni Kristo. Awahin na siya natawag og Romano sa dihang nabalhin na ang sentro sa Roma. Natural, no? Parehas ragon na agad nga si Simon sa dihang wa pa siya tawag og Pedro, Simon pa gyud siya. Pero sa dihang gitawag ni San Pedro, di Pedro na po siya. Si Saul, wa pa tawag Pablo, Saul pa lang siya. Sa dihang gitawag ni San Pablo, di Pablo na po. Mao po na, si Pablo wala siya maghisgot og Romanong Katoliko kay wala pa man tawag og Romanong Katoliko sa iyang panahon ng iglesia. Di ba? Ang ato na lang estudyohan kung pwede ba tawagon og Romanong Katoliko ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Wala may pagbawal ana. Gani kung sabto na to ang authority sa iglesia, pwede man na. Kay ang iglesyang tinuod gitagaan man og authority sa pagbuot-buot. Oh, Mateo 18:18. Ang inyong idili, diri syuta, idili sa langit ang inyong itugot. Naangali gibuot-buot sa mga obispo nga nituo sa mo. Unsa man, ang paghukom pila ka basahon ang New Testament. Oh, di ba nituo mo nga 27 books lang ang New Testament? Nga wala man mag-ingon ang mga apostol ana. Di ba? Gikan sa Mateo, sa Marcos, tanan diya sa gospel. Whole tibuok New Testament, wa gyud mag-ingon ang mga apostol nga 27 books lang ang New Testament. Kinsa may gaingon ana, mga obispong Katoliko pinaagi sa konsilyo. Council of Rome 381 AD, Council of Hippo 393 AD, Council of Carthage 397 AD. Puros na mga konsilyo sa mga obispo nga nag-decide pila ang New Testament. Nga 27 lang kuno. Nya nituo sa mo, sa to patuo mo sa buot-buot sa Katoliko. Pero dili tanan inyong tuhuan kay pili-pilion naman ninyo, no? Ako diri ko sa mga Kristiyano nga tanang gitudlo sa authorities tinutuhuan yun kay wa man mag-ingon si Kristo nga pili-pilion lang. Ang faithful katong gisunod tanan. O klaro kayo, ang inyong idili diri syuta, idili sa langit ang inyong itugot. Then karon kaganina naghisgot og history. Muli kay gid siya ng bulong history, although di po siya musupak tanang kailangan lang po supakon niya tanang history sa iyo kanang puy tinuod, no? Apil sa basihan ang history. Una nga katong mga referensya nako, wala doon to Biblia litra por litra, pero tuhuan na to. Kay mismo ang Biblia gapamatuod nga apil ang history, no? Job 8:8, read the history books and see. Sa Living Bible Translation. Kanang Living Bible Translation, Protestant na nga version. Sa ubang hubad dili mabasa ang pulong history, pero kung sabton history ra gyapon kay sa ubang hubad giingon man nga kung gusto mo masayod tinuod ba gyud na subayan ninyo sa karaan o sa kasaysayan o history, di ba? O sa nahitabo na. So sakto gyapon, no? Bisag dili nimo hubaron og pulong history pero maura kon sabton. Kay imo man gyud ang subayon sa nahitabo na. Kung tinuod ba gyud na pas atong tinuod ba yun nga naibayani nga Dr. Jose Rizal? Sampol na niya? 2 minutos, Igsoon. Kung saan mo pagsiguro nga tinuod ba yun na? History. Di ba? Ang walay history, nato pa, bunga ras huna-huna. Kaya wala may evidence. Kami yung ka nga, kini amo, Yahshua, Misaya, among grupo, tungod lang kay gihingan lang Yahshua, Misaya, pero wala historical evidence nga si Kristo may gasugod ana. Tungod lang kay gigamit ang ngalan. Pero wala historical evidence mo pakita nga tinuod ba gyud na nga si Kristo ay gasugod ana. Pero diri kas Katoliko na gyud historical evidence nga nagsugod panahon ni Kristo. Di lang mo mutuo kay mayon mo nga Katoliko may writer. Balikon kus pagingon tungod ba kay Katoliko sabto nang dili tinuod? Luhuya na mo, no? Gani sa akong
kuan malipay ko kung Katoliko ang author kay that means Katoliko ang nagsulti sa tinuod, alang-alang ang magsulti dili Katoliko. 60 segundos, Igsoon. Magsulti na tinuod no ng dili Katoliko. Magpasalamat ko kung ang writer Katoliko nga naman. Kay Katoliko day nagsulti sa tinuod. Oh, alang-alang kadtong tukod og tao na moingon nga tukod ni Kristo ning Katoliko. Natural dili gid siya musulti ana kay dili ko na niya pagtuo. Di ba? Oh. Sumaw na nga dili na sabton kung mo Katoliko ang writer, sabton ang dili tinuod. Okay. Oh? Tinuod man gaya ni gidawat nimo na ang nga Katoliko ang tinuod. Okay. Kay universal. Okay, daghang salamat no sa summary sa ato ang Igsoon sa lipat ang padayon gid no ana sa ato ang pag-close. Ato nang taga-antag sa kaminuto sa ato mga kaubanan na sila acknowledgement sa ilang mga kaubanan no sa una sa atong negative side atong Igsoon publication ni Yahweh. 1 minute lang sa acknowledgement sa inyong mga kaubanan. Daghang kay salamat Mr. Moderator no akong i-greet ang akong mga kauban sa pagtuo diya sa Siagiri, Manogano, Sumbonga del Norte, o dinipon sa Dipulog, o diya kapit sa Rizal, ay mga kauban niya, o sa Visayas, sa Bohol, o diri sa Occidental kapit, doon na rin nagkamonito, o sangka sa katarungan. Daghang kayong salamat sa inyo ang pagmonitor. Okay. Salamat Igsoon. Okay, sa ating Igsoon Silver. Salamat kayo sa akong gatbang sa very heartily good nga discussion og sa atong moderator, Brad Cherry. Ako kauban diri nga naminaw, si Brad June. Ang management no sa Sure Mike Edgar Gumo nga naghatag og tulumanon nga sama niini nga makapabaruta sa mga naa diri no, mga kauban nato mga radyoman diri. Ilang Mark sa tanan di na ko hingan landanan. Salamat og kamong mga naminaw karon no. Gikinahanglan sa mo kay wala pa may mga buang diri nga magyaw-yaw diri way maminaw. Okay. Salamat kayo ninyo tanan. Salamat. Okay, daghang salamat no sa mga kuan nila, mga greetings nato sa ilang mga kaubanan sa mo. Okay mga Igsoon, since nahuman ang ato ang tema karon nga atong proposisyon, pamatud-an ko nga ang Romano Katoliko mao ang iglesia nga gitukod sa Misaya sumala sa Biblia ug mga referensya. Mao ni ang ato ang proposisyon karon gipanag-usahan din ang ato negatibo ug afirmatibo gikan sa Roman Catholic Catholic Church, Catholic Faith Defender Silbert Nundoyano, at the same time sa ato ang Igsoon negative side Elder Edgardo Rosiana alang sa ilang mga kuan kanang paghinatagay mahitungod sa ato ang topic karon nga ato ang gipanag-usahan. Daghang salamat to sa mga naki-view sa ato ang programa karong hapon. Daghang salamat sa mga kuan ninyo comment nga wala niyo mabasa at sunod na lang po ato itong basahon sunod. Ewan naman tayo igong oras. Sa ngalan na lang sa ato ang station manager, yan ni Sir sa ato ang station manager Edgar Dagomo o sa atong technician nga sa Pikas Lawak yan si Sir Expedito Taxi Lumba kinyong Bospinso, Jerry Mugawa aron siya ang pulong sa Dios sa 7:21 sa basahon ni Apostol San Mateo, dili ang tanan magain ka na o Ginoo makasunod nga sa langit kung dili katulaman nagatuman sa kabubuton sa akong man nga nasa langit hapon wala na wala mo biyan nang dili ko maka-array dili agis kabisi na po sa ubang mga buhat. Dala sa akong ligon. Ang mainit magsalita ay nagpipinat sa kanyang buhay. Hello, salamat kayo dyan. sige Oh. Hey, sir. Hey.